Lakbay Katoliko kamusta? Natay hatagan og pagtagad. Kining usa ka pangutana. Tanan bang magwawali legit? Tanan bang mga gasangyaw karon legit? Na nagsangyaw social media, TV, Facebook, radio, na nagsangyaw in public, sa kasada, sa mga merkado o bisan asa. Ang question, kini ba sila legit? Mo ni atong kusayon. Ningon si San Pablo sa Biblia sa Roma kapitulo 10 bersikulo 15. Ug unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa mayong balita. So, atong timanan nga diha sa Biblia si Kristo nagsugo sa iyang mga apostoles. San Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. Panlakaw kamo sa tibuok kalibutan og imuha sila nga akong mga tinunan, bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Bersikulo 20. Og hinumdumi ako magauban kanyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Diha pa sa San Marcos kapitulo 16 bersikulo 15. Ningon si Kristo, lakaw kamo sa tibuok kalibutan og iwali ang mayong balita. Bersikulo 16. Ug ang mutuo og magpabunyag maluwas ang panandili silutan. Ano na nga ang gisugo mga apostoles, nya kinsa ni mga apostoles, mga pari ni kay si San Pablo mismo pari. Roma kapitulo 15 bersikulo 16. Nag-alagad ako kaninyo ingon nga pari kay si Kristo. Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 1, apostol o pangulong pari mo nang kining gasuroy-suroy karon nga dili pari, kining gasuroy-suroy karon nga mga pastor nga nagpaila kunong legit silang maguli apan wala suguas Ginoo, piki na di na tinuod ug di na to tuuhan. Morning aware gid ta ani ha. God bless.